Good, that's not good. Gusto mo move? Yo, what's up mga adas? Maayong adlaw na usab. And guess what? Murag taon-taon naman ta wala nag-challenge, no? So, mao na ami ihatag nga challenge ninyo karon. Ang ato ni siyang tawgon og Lastico Challenge. Ang ato di ang invite ang ato ang mga Bisaya YouTubers club members na ang mechanics ani is ibutang nila ang lastiko sa ilahang dinhi nga dapit apart sa ilong. And kung kinsa to ang pinaka mubuog time nga mapanaog ang lastiko, mo na siya to ang winner. So, adas, let us go! Rubber band. Ipatong sa ilong. Hello. And then naman, ang pinakagamay og seconds nga maabot hanggang rubber band sa Ubos. ubos. So, dadong tayo ilong. Adas, tanawan ninyo si John sa ato ang challenge na Lastico or Rubber Band Challenge. Ang pinaka-first nga maka-drop sa rubber band diri sa... Diri? Ano na ito? Pag pinaka-second sa ilahang makuhan. Buhay man eh. Oh, mana? Daog na? You nail it mga adas! Go! Easy. Pacho mga adas! Go video! Alright. Alright. Dili ko ba? Sige, anak. Sige, John. Sige, John. Murag di ko pa tungod sa akong buhay. Lagi ay down. Diri ka. Anak, dapat. Na. Adas, we have Latagaw. Go, Latagaw. Anak, pagwapuhay mo, Manski, mga adas! Manski, mga adas! Go! Konsul kita mga palanggano. Count 5, 4, 3, 2, 1. It's me, Rocky, mga adas! Check it out! Ano sa mumumis? That's not good. Ano sa mumove? Pwede mo mumove! Pwede mo mumove! There you go! Mana? Kaya ako ano nga Dansky. Ako bilang kapatang ilong. So mga adas, nalingaw ba mo? Kay kami no, perti sa ginamong lingawa animal nagbuhat mi ani nga challenge. Kay ngano, grabe ka mga maing laki ani ato mga Bisaya YouTubers. Labi na gyud si Palangga Rocky mga adas. Ay sama, pero kamo nalay tan-aw. Then, by the way,
kung nalingaw mo sa amo ang mga video karon, and please do not forget to thumbs up and place your comments, and mga adas, don't forget sa katong wala pa nakasubscribe, do subscribe to our YouTube channel, which is naadiri sa ato ang video description. And also, bisitahan sa ninyo ang mga channel sa ato ang mga Bisaya YouTubers. O di nato kalimtan ang editor nato ani di ay nga video, which is none other than Jano, ato ang editor, composer, unsa pa ni siya, arranger, murag tanan-tanan man naman ni siya. Oy, acrobat man ni siya tanan. Anyway, visit Jano's channel, basta naa siya tanan ubos sa video. And usa pa gid ay ayaw mo kalimot kay baw ko kamo tanan din ha, na amoy mga Facebook. Do not forget to share our videos. Tanan namo dinhi nga mga kalihukan. Share this to everyone, mga adas namo. Mga adas, mga kailas of Jano. And once again, this has been your Ada Elaine, and you are watching Make TV. Bye-bye! What's up? Yes, check out John sa ato ang challenge. Kasi tawagan niya challenge, guys. Rubber starts now. Kaya na kayo, butang ma'am. Oh, yes, tumoy. Tumoy kayo. Asa? Dagan dyan. Dali ra. Didn't even get to cross.